Tagi ning asawa. Di di ko himutang maguna-una. Tungod na tong nagpakikoy sila nito. Ang ganda palpak. Animal. Abi kay gwapo pa to na ko gamay. Mag maguwang na to na ko mga duha kay lamusan og one port. Iya na akong irisan. Namat ni asawa ha. Love! Sampit ng kanahanay. Love! Bahala ka di kong tubang mo na. Love! Labi ha. Sana. Ano, di man ka mutubag. Gitawag ti ka. Sabi tubang mo ka dungog. Wa ka dungog, kadaol lang ako diha. Asa naman sa kapuan naman sa kikakwait? Dili ra ko oy kay noon. Ah, dili ra ko sa balay kay bawo jud biya ka nako nga di ko mahimutang og di ka pagwapa bisag naa sa balay kay Ay kung yan na. Sukad yan na sakpa na tika. Nga mauli na imong trabaho, tuwan atong lakiha. Abi, kay gwapo to. Imo na ko irisan. Klaro kay blakaw ka, makikita sa kato na may palpak na. di lagi ko mulakaw are ra ko sa balay. Unsa man ka di di putin lang nga magpa kuanta mapagwapa ta diri bisag naa sa balay. Unsa ka na ori mo duha diri nga kumpare nimo or kumare nato may na nga disinti kay ko tan-awon mo tubang nila na unsa man Mare ka. pare, pasangil lagi ka. Sukad ni na ato ka. Ang mauna nang imong ngabil na pula-pula na. Sa una, nga wala ka tong lakiha. Huwag na mo buwan na imong litsura. Ha? Karon oh, kwintas-kwintas makanang Ay siyempre natag man nimo no unsa man ka. Nalimot day ka. dugay na kina dito sa suok imong gitaguan. Giagop pa na karon gikwintas na nimo. Unsa man dito ibog ka tong lakiha? Ha? Wala oy no unsa man ka ay sige balik-balik ato di na ako mobalik ato ni Boy Palpak kay nasakpan namin nimo no unsa man ka. Bantay. Unsa man di iyang armas? Unsa man di iyang mga pagkuhan nginig sa pakikoy ninyo? Magkanahan gyud ka nga kini nga kuha. Dako-dako gyud ang tani pre ka ba? Dako lagi na imuha pero putok. Kaya kay taas-taas gamay. Sa mga kaya ayun lang sige na na ato lagi para makuha na mahiluna na imong utok. O to palit dito og red horse para painit sa imong lawas ihurot man sa kalibo. Para painit na sa imong lawas ha dayon og moinit na na imong lawas maligo sa ko dito sa sod para kita na sa duha painit. Ha? Sige sige ka na noon. Ah, ay sige kuan good ay nagsusuko-suko dai batik kay kagnaong pabatan awon suko-suko. Ay, sapa diha. Smile kay para mo gwapa. Eh. Oh, ana ang Sige, gwapa na, sud kay. na, Ha, sud na. sige, maligo ka daan ha. Oh, sige, sud. Kaya Painit ha. Oh, Ha, sige, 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 Ha? sud na. Oh, sige. Agay, ang gawas ang panuhot. Tagaan ko niya sa kalibo. Nagtuo siguro siya ma ilad ko niya ay kato. Nakay karon. Nging hatag siya kwartas. Kay sukad sa una di mo ginamuhatag nako. Nagpasabot nga duna siya mga plano. Di kong palit og red horse. Ako ni bantayan. Kung asa siya mo padulong. Ha, nagtuo ka. Be, panid andre ako sa una. Mura magwala pa si Mari dani. Pero wala pa yun, oh. Karong orasa mo uri ingon ni Mari nga mag-abot mi kay iyan sa ilaron ang iyang bana nga si Tugsok nga katong naon ni Tugsok ah ilaranon pug kayo. Ila kay katuklaro kay nagpalami na tong maayo si Kumari kay unya sus bawlan kumot-kumot no kulamuson ginako si Mari. Paabot-paabot ko di ani. Ang akong bana ba nga hangulog inom. Saan na ni Sibat? Nabulog ra ako sa sakalibo karon. Si kumpare dito naghuwat na ron nito sa kilid CR siguro. At tuon na ako kay naginaminang na sa to. Akong bana ay magpainit to siya giyahay. Uli niya wa siya painitan kay tuwa ko para init pare. Bahala to siya. Sige. Tanawa ra. Si kabuang nga sa daan. Pag di ko sa'yo. No, di ay maligo sa daan. Di magpainit ko no, me. Pero anto di siyang kumpare. Iti ka na karon. Kanang imuha ron. Buak naman na daan. Bukon pag di ko na pinaagi ni kuno kuno mo. Karon ka. Kaya mari oy. Wala ning lapas nag uno segundos. 15 na ba ning lami ah? Gahit. Ay, ay, mari mari. Kara, kaniya na karang Ay, titi uno oy. Ay, luya sa nimo, oy, pasensya na jud kayo kay naluya kog lipat sa akong bana nya. Karon kay akong bana, ah, nalipat medyo na ko kay gihathagan ako sa kalibo para palit niya red horse ban. Hubog na to ron, way makasakop na to. Bilibay ginagawa ni mo mari. Kana manuda ta ka para dako na taguan na. Ay, sige. No, no, no. Kani. Baksit. Hinaya lang pre ha. Okay, paghubo na mo mari. Oh, hubo na jud oy. Ay, sige, sige. Simbal. Diyan pa ka na kuno. Painit Ayaw di ka ay. ngas mari. Dili dili lagi, dili lagi. Pundar ako. Ka na ka na mari. Ay! Kaya na, pre. Ay, gatrabaho ko si Yar, pre. Katrabaho ka. Akong gisukod. Gisukod mo. Meron na mga di alam. Nahubog na kalag? Nahubog, wala ko ipalit dito. Animals ka. Gawas, gawas, gawas. Gawas. Gawas na Ay, wala pa minahuman nagsukod diri lang. So, kanino ba? Bukong daan siya sa mong buga na doon. Pre, pre. Ha? Asa ba kalag? Bugutan mo diha. Ha? Para mo tagam niya si kumpare. No, no, no. Ako na siya mong birada ni mo kamo ka birada pare. Uy, love! Ay, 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 pre. Angay! Angay, pre! Angay, pre! Nabuhag ang lumot, pre! Nabuhag akong tigol, pre. Virginia pa man din yung lubot lap. Aw, pinap naman. Pare. Okay ra ka, pre. Pare, akong lumot. Ay, mga... Ay, Ay, pre!